unsa imong bation kung ipriso ka tungod sa sala nga wala nimo gibuhat? Kini si Miles Albacete, 21-year-old fresh grad nga gikan sa University of the Philippines, Cebu. Padung-naon si Miles mag-law school sa Ateneo de Davao, pero kay tungod na aktivista man o nakiguyog pagyud sa mga aktivista sa Negros Oriental, gidakop siya sa militar ni adtong March 2018. Ang ubang aktivista nga nakuyog pod og dakop kay silang Bernard Gillian, Jomar Indico, Randall Hermino, Joey Bailoses ug Carlo Ibanez. Ang ilahang mga edad na sa 18 hangtod sa 29. Mga batanon pa ni sila. Ikasuhan silang tanan og illegal possession of firearms and explosives ug sa dihang ginganlan sila og Mabinay 6. Human sa 7 ka tuig nga detention pag September 23, gimando sa Regional Trial Court Branch 42 sa Dumaguete ang pag-absuelto sa tanang mga kaso sa Mabinay 6. Matod pa sa korte, wala na pamatuod sa prosecution nga aduna salay sila tungod sa mga inconsistencies sa ebidensya ug sa way klaro nga paghandle sa mga armas nga nakuha kuno gikan sa insidente. Sigun pa sa lawyer sa Mabinay 6, si Christian Lora, nakamatikod ang korte nga adunay material inconsistencies ang mga testimony sa mga witnesses nga mga sundalo. Ito katuig sila nga nag-antos sulod sa prisohan para lang iabsuelto sa korte ug mapamatuod nga wala silay sala. Matod pa sa mga human rights groups parehas sa Amnesty International, bisan pa nga naay formal nga commitment sa mga international human rights instruments sama sa International Covenant on Civil and Political Rights, gipakyas sa estado ang iyahang obligasyon sa pagprotekta sa mga youth human rights defenders ug mga aktivista. Klaro dito sa mga report nga nagatubang ang mga kabatan-unan ug mga state-sponsored red tagging, labi na kung magpahungaw sila sa ilahang mga kahigot-got bahin sa mga human rights violations diri sa nasod. Nakalingkawas na ang Mabinay 6, pero nagpadayon gihapon ang pagpahulga, pagpanghadlok ug pagpang-red tag sa ilaha sa social media. Dili makatarunganon ang nahitabo sa Mabinay 6. Apan, dili lang sila ang nakasinati ani. Libuan pa ang nagatubang ug mga ingon ani nga kaso nga giduso sa gobyerno. Mao ba ni ang buhaton nato sa atong mga aktivista? Sa mga tawo nga nilaban lang para sa ilahang mga kapwa nga Pinoy? Samtang naay mga kurakot diha nga nangadato, maura gyud gihapon atong buhaton? Ipalisod gyud nato ang ilahang mga kinabuhi? Ngano?